karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. And now you've gone away. Rest lang na ta diri, okay? Okay, Mi. Buloy, pwede manuroy ta? Ah, okay kayo. Sige. Panuroy o na, Maurice. Dali na, Buloy. Ah, oh yes, nice. Ano sabi na rin ninyo? Unsa man? Okay na ka, Day Sara? Okay na ko, di. Kapoy lang. Kung mao ba? Piolo, sa makausap pa. Gusto mi nga maminaw sa imong tubag. Sa unsa, sir? Adam ka bang mga asawa sa kong anak? Pakaslan ba ni mo siya? Kakita ka magiging sa iyang kahimtang, di ba? Mahal ba ba gyapon mo si Sara, Piolo? Mahal ko siya, sir. Pakaslan ba ni mo? Oh. Oh. Pakaslan ko siya. Really? Piolo? Pakaslan ko ni mo? Yes. Pakaslan ko ikaw. Thank you. Thank you. Salamat, Piolo. Mahal gid ni mo ang among anak. Oh, Ma'am Imelda. Saludo ko ni mo, Piolo. Sir, Salamat. Salamat. ayaw pagpasalamat, sir. Dapat lang magpasalamat ko ni mo. Tungod kay bisan pa man sa kahimtang sa kong anak. Pero andam gyapon kang mga sawa niya. Sir Chepar, Ug kay andam ka mga sawa sa kong anak. Wa kay angay kabalakan. Kami na ang bahala sa gastuhan. sir? Mao ka nang tinuod, Piolo. Kuhan, sir, kining di po sa tingali may mo na nga itugyan ako ninyo ang gastuhan. Katimbang mo ako, Piolo. Sir, Tabangan ko ikaw sa gastuhan. salamat, sir. Pwede, excuse na ako, Sarah, may inom kong tubig. Oh, sige. Lucy? Lucy! Tagayog tubig si Piolo. Pagdali. Taliyot man lamang. Ma'am, madol ako dito. Adol ako si Lucy. Lucy, excuse. Iha, nalipay ka pa? Yes. Yes, Mi. Ug salamat kayo. Labi na kiti mo, di. Tungod kay mahal ug pinangga ka na mo, Sarah. Gusto ka na mong lipayon, anak. Salamat, di. Hatan ka man unta nako og tubig. Niari pa mangkyug ka. Ay ko kung magpasilbi ka ni mo, Lucy. Ayaw man ikog-ikog. Oy, naunsa ka man. Palihog, ang binag tubig bugnaw, Kaniyot, kaipisan ta ka. Sige, sige. Punan pa? Dara. Okay, sakto ra. Ako ka na, inom na. Salamat, Lucy. Okay, thank you. Okay, patik. Pilo. Nakamatikod ko karon. Unsay namatigda nimo? Namatik din ako. Nga murag, pinangga ka na ni Ma'am Imelda. Unsa? Nasuta tingali ni Jan, no? Nga mahal gyud ni mo si Day Sara. Og mahal sad ka ni Day Sara. Base na lang, Lucy. Ay, ug nakita usab nila, unsa ka kapuutan. Kiunsa nimo sa pagpangga si Day Sara. Ilabi na sa iyang kahimtang karon. Makakita ko sila nga. Kanang sabako nimo si Day Sara nga matulog. Pero wala gayud ikaw
ikaw nagpahimulo sa higayon. Pahimo sa unsa. Ana, lain pa tong laki. Awa na ay, giturjak na nas day Sara. Lucy, Miss Queen, kung nasa day Sara na ako. magpabili na ko respeto, Lucy. Kana, saludo gid ko nimo ana. Aw tingali, tungod kay may sakit si day Sara no? Hinungdan nga, huwag yun ka manghilabot niya. Lucy, Ang uban, barako kay dako. Kay nagakita akong salida sa sine. Lakip ang taga-punerarya, sa di pa balsamahon, hilabtan pa manggani ang babae nga patay. di mo tingali na tinuod, Lucy. Hala, kakita ko sa salida, oy! Oh, ano man ka? Mura man og, doon na kay laham nga problema. Problema? Oh, Wa, si Lucy. problema ni mo ah. Wa. Sige, di ako na. Nakapasalig ako. Nakahatag ng tubag karani Sir Chibar o Ma'am Imelda. Nga mga asawa ko kang Sara. O si Risa. Unsaon na lang ako si Risa. Unsaon ako pagsulti si Risa. Kung mahibaw siya. Makasapot ka siya. Nga nga akong tumong. Maulang ang paghatag o kalipay kang Sara. Sama buong higayon sa iyang kinabuhi. Makadawat ka siya niyan. Ari lang una ta diri puloy. Oo. Sige, ikaw. Tias bas din, no? O puloy, tinaw pagid kayong tubig no. Lagi. Puti kay ang bas, tinaw kayong dagat. Nindot kayong ligo ta daw. Hubo ta rin. Unsa naman taong ka puloy eh. Tingalingaw rati kain. Unsa mo nga eh. Unsa? Ano na pero? Wa puloy. Diyos, bida ni istoryahan. Sekreto? Ano ba? Tago-tago mo siyang problema. Kanya, kung di na gitawal po gan, una pa mo sulting uwahing tanan. Ayaw ka bala ka buloy. Musulti raw niya ko nimo. Kung dili ko nagitapok nga. Taan pa yun ko. Unsa lagi na, be? Sultiin lang ko. Ayaw lang lagi una pamugos buloy. Ikaw? Mabugos yun ko sa iyong problema. Buloy sa Sulti, lumsan di ka rin sa... Sulti ba? Sige na, good. Ano sa problema ni mo, ha? Pailaing katabang ni mo taon. Hoy, ako ra. Lucy, asa sila si Risa o Buloy? Ano to ah? Nanuroy sa baybayon! Palihog ko mi, tawga sila. May tuyo ko. Parihon ako ni ma? Paarias sila, okay? Oday! Apaso na ako! Dili ba to mga akong gibating kalibay? Mahal gid ko ni Piolo. Iya ko pakaslan. Wa ka ta masipyat ning atong nagkabot nga desisyon, Chibar. Wa, Imelda. Mura gipakaubos na atong karbo ni ini. Gamutabang to gasto sa ilang kasal. Nga katungdanan man kana sa lalaki, Chibar. Imelda, ayaw na ka nagunaw na apa. Ang importante nga malipay ang atong anak. Okay. Okay, Chibar. Hello, Robin? Hello, my queen! Nanawag na pud ka. Unsa naman si Tuyo? Once and for all, I beg you. Kaslunon na ako, Robin. Unsa? Kaslunon na ka? Kinsa may mong bana, ha? Ha, kinsa? Secret. Bye. Samok. No! Dili! Dili! Shit!
makasal siya sa lain. Dili. Bullshit ka, Sarah. Bullshit! Wa ni mo makita ang akong tunay nga pagmahal. Wa! Shit! Sulti na eh. Sa patridling. Kagmay. Sa problema ni mo. Ano, nagsukar ka niya karon. Bida sa ni mo eh. Aksyon. Ang sawan, lipong ka. Manumang ka. Bida. O sa'y sakiti mo. Buloy, Kano lagi ka? Ang sa'y problema ni mo. abdos ko. Oh! Bangag sa ilong. Ikaw? Nabdos ka? Yes, Buloy. Bangag sa ilong! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!